Sa dito pa mis bukid sa una, gamay ra man to among balay, nipa ang atop. Mutingog na gay ng wakwak. Kamo kanang mag nayo sa tingog kanang wakwak, mga uban magkwi. Kaming mga bata muluklok mi sa among amahan og inahan kay naara man sad sila tupad namo. Luklok yun bukot sa habol nga kanang sako. Di gid mi mo distansya sa among amahan og inahan, mag-ilog mig paduol. Gagmay pa mi ba? Na unsa may labot ana sa imong gibasa, pader? Si Jesus niabot siya isip atong manluluwas, pero wa man siya dawata, gisalikway man siya sa mga Hudiyo, labi na dito sa Jerusalem. Motong nihilak siya kay ingon siya, "Nia man unta ko, nipaduol na ko ninyo, pero nipalayo man hinuon mo nako." Mura siya himungaan, kakita mo himungaan nga ang iyang piso iya ginang tabunan sa iyang pako. Simbol ba na sa gugmas Ginoo nato? Kay kung magawas kas pako sa imong inahan, way siguro kanon kag iring dito, kanon kag bitin, bisag unsa na lay mukaon nimo. Dinhi bitaw sa inigmisa nato, gihangyo na nako paduol kita diri sa altar. So kamong naas layo, paduol mo diri. Kanilang duha ka linya atong lingkuran. Paduol ba kay di man diri ang Ginoo. Kay magpalayo ka diha, basig makuha ka siyawa. Sige, paduol. Ato nang gihimong role dinhi kay nakita nako nga do na may impact ning liturgical action. Unsa man ang liturgical action? Kana bang gibuhat nato sa simbahan, panhaus misa, do na na siya'y heavenly meaning. Kung mopaduol tas altar, pasabot, gisawd nato ang flow of grace. Gidawat nato ang Ginoo. Muna dinhi ma Domingo na atay usherettes kay ibutang gyud mo dinhi paduol sa altar. Gikan sa altar ba, padung diha. Nya kana siyang atong desire nga maduol tas Ginoo, pamasin kana nga mahimo tang duol niya sa ato yung tinuod nga kinabuhi. Nga siya mao'y atong manluluwas, dili kay kita mao'y manluluwas, siya mao'y atong manluluwas. Mao bitang niingon si Kristo, "Biyai ang tanan ug sunod kanako." Nganong biyaan man ang tanan? Ako may imong manluluwas, di man kanang imong yuta, dili kanang imong kwarta, dili kanang imong balay, dili nang imong bana, imong mama, imong anak. Dili na mo'y manluluwas. Ang Ginoo mao'y manluluwas. Diha sa inyo karong balay, kinsa may manluluwas sa inyong mga anak? Kamong ginikanan o ang Ginoo? Tubag. Sa inyong hunahuna ba, sa inyong balay, kinsay manluluwas sa inyong mga anak? Kamong ginikanan o ang Ginoo? Hinay man. Ang ginikanan nga mangangkon nga siya'y manluluwas, kasagaran ana, guba ginang ilang pamilya. Pero ang ginikanan nga nitan-aw nga ang Ginoo may manluluwas, kanang iya mga anak dad-on gina niya paduol sa Ginoo, magrosaryo kada adlaw, nya mag kuan gina sila, magpractice gyud sa mga buhat sa Ginoo sama anang pagpasayloay, pagkamanggihatagon, pagpakigdait sa mga silingan o kanang pagsimba gyud kada Domingo labing minos. Dad-on gid nas ginikanan paduol sa Ginoo. Pero ang mga ginikanan nga naghunahuna nga sila'y manluluwas, kwarta mo ilang dad-on. Dad-on na nila ilang mga anak ngadto sa kwarta, paeskwelahon ginagmaayo, kinahanglang nindot gyud ang eskwelahan kay kung mo graduate ka sa mga prestigious universities, nindot kag trabaho, dako kag sweldo, secured ang imong future. No? Bihay man ron mo ani magsubay. Oh, ah. Secured pa ng future nimo, maggubat na. Na ka mga dagkog achievements anang mga taga Russia, taga Ukraine, Israeli, mga Hamas, katag-as ana nila mga kinaadman, kasagaran nila, pero tanawa karon Nangabungkag ng ilang lugar, nangawagtang na silsilang balay, katag-as o mga grado sa kasagaran sa ato mga politicians, labi na na naglingkod as Congress, sa Senado, pero tan-awa, way hunong away nila, way hunong away. Hilingi ay mong tupad, ing nawa kay kontra karon. Ngutan ako no ba, ing nawa kay kontra? Na, wa ra ba manglingi ang uban ay nawa kay kontra? Kasagaran aning dunay mga kontra nga wa pa gyud mag-uli, kanang tag-as kay kinaadman, kanang naka-eskwela og mga nindot kay eskwelahan, sama aning nagwali karon. Oh, suway ni yaw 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 yaw. Mo na maguba ta, maguba kay dili man pang Ginoo atong batasan. Diri sa unang pagbasa, sila si Matatias misukol sa hari kay ang hari nagpakaginoo na. Ilang gipatay ang sinugo sa hari ug kadtong ilang igsuon nga Hudiyo nga nanamastamas sa Ginoo, muhalad sa gustos hari nga paghalad. Ang pagpatay nila sa atong mga tao dili to sala atubangas Ginoo, ngano man nipatay sila sa ila tong standard sa una ba, kay wa pa man magpakatao si Kristo. Nipatay sila para sa Ginoo. Nya unsa may sunod nilang gibuhat? Gibiyaan nila ang tanan, ilang balay, ilang tanan gyud gibiyaan ug nangadto sila sa kabukiran kay mosukol sila sa hari. Nagtigom sila para sa Ginoo. Sa ilang standard sa una, sakto gito. Pero karon lahi nag-standard si Kristo, dili na ta mo patay. Unsa naman itong buhaton? Magpakamatay para sa atong mga kaaway. Muna daghan kay tag mga martyrs, martyrs. Ana, magpakamatay para sa kaaway. O, mao na tinuod nga security sa atong kinabuhi. Mao na nga ako nang gi-explain din hi kanunay, kanang sige na tog pamaligyag slots, paagi nas pagpakamatay. Kana bang ang imong kwarta imbis para imo, imong ihatag simbahan? Kay mo na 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 duko-duko dayon nagnasan intro na sad ang slot. Aw, saon man gyud nga ako magining i-relate kay basig maghuna-huna ba nga nangwarta ta dinhi, gitudluan ta unsaon pagpakamatay. Kana bang practice og patay-patay, biyai ang tanan nya ihatag sa katilingban, kay kasagaran gud nato mga daw kwaon gid nato kay ako ra gid ni, ako gid ni, bahala mo diha, siguruon ko sa ning ako. Di na mo'y prinsipyos Ginoo. Mo na gibuhat sa unang pagbasa, ilang gitan-aw unsay gustos Ginoo ug ilang gisunod. Gibiyaan nila ang ilang human and worldly securities. So salamat sa namalit na tog slots kay daghan-daghan na taghalin. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, adi pa kay dako ang halin, no? Pero niabot na sag 910 ka slots, nya naapay 59,090 ka slots nga available. Pakpakan natong namalit ani. Tag 500 pesos per slot ni siya. Nya ang atong sitiyo, kotobra ni ugma, pero murag di pa matingali ni mahurot ugma. Pero ubay-ubay na taghalin. Ang atong halin sa sitiyo or Christ Transforming Union niabot nag 30,089 slots, 9,911 pa ang available. No, pakpakan sa nato ang namalit ni ini. Ubay-ubay na tag na distribute nga mga bugas, katong tag 5 kilo rice, nahurot-hurot na tingin ngadto sa bukid og distribute nya. Karon padayon pa tag distribute nya. Nasa tay naayo nga mga balay, mga tulo naman tingay ka balay or upat na ba ang atong napaayo nya. Say-sinta ni kabalay ang atong labing minos atong ipatrabaho gikan aning atong sitiyo. So naapay 9,911 nya. Nasa tay 60 slot challenge ani. nga tag 6,000 per challenge. As of yesterday, nakadawat na po tag 252 ka 60 slot challenge. Ang ato sang DSAP, katong investment slot diha sa atong pagpalit anang yuta, murag okay-okay na gyud kaayo. Ang atong halin niabot nag 137 ka slots, tulo na lang ka slots ang nahibilin. Mapakpakan na to. 140 man eh. Nga nay gasigig text nako, nag-text atong secretary nga magpa-reserve. Nya kay jutay naman lang ni. Kung gikonsulta ang uban nato diri, mga sinaligan sa atong finance og sa PPC, ato lang kuno ni siyang punan. Kung naa pay gusto ninyo nga mopalit aning atong investment slot, ato ning maximum 100, pila naman ni ka, 140 man eh. Punan ta lang ni kuan, bisag mga 30 ka slots. Mo na lang na last, no, 30 ka slots, mahimo na ning 170 ka slots. Gikas 140, mahimo ng 170, so napatay 33 open nga slots, pero on or before December 25, on or before December 25. So kung inig December 25 og mahurot ning 33 slots, okay. Kung di sad mahurot, kutob na lang kita diha pagpanawat December 25, kaning tag 500,000 man eh with 25% interest per annum. Kay magamit sad nato inig pasugod nato sa atong columbary. So kining atong gibuhat, ato ning gitumong sa pagpalambo sa simbahan ug pagtudlo nato unsaon pagbiya nining atong mga salapi aron atong ihatag sa katilingbanong kalambuan, ug malipay ang Ginoo niini ug kita sang tanan iya sadtang panalipdan isip katilingban, isip simbahan. Ug mao ni ang gusto ni Kristo nga iya kitang magakos, maaktibo ta sa simbahan. So kamong mopadayog palit og slot, manindog ta.